Duha ka mga midaog nga kandidato sa lalawigan ug usa sa dakbayan sa Sugbo ang nakaduso na sa ilang Statement of Contribution and Expenditures kun SOCE. COMELEC mipahinumdom sa mga mikandidato nga hangtod na lang sa Hunyo 12 ang pagduso sa ilang SOCE. Ani ang report. Nakaduso na sa iyahang SOCE ang congressman-elect sa Quinto Distrito, Vicente Franco Frasco. Nakabutang sa iyang SOCE ang personal niyang nagasto nga 999,702.96 pesos. Samtang nakaduso na usab si Yolanda Yuli Daan, board member sa unang distrito, 94,987.68 pesos ang personal usab niyang nagasto. Ang naa soy mga winning candidates sa lalawigan ang nakaduso pa sa ilahang SOCE sa Provincial COMELEC. Samtang sa dakbayan sa Sugbo, si Second District Councilor-elect Antonio Cuenco pa lang ang nakaduso sa SOCE. 411,565.30 pesos ang iyang personal nga nagasto sa nakalabayng eleksyon. Sa South, ang allowed is 1.1 M kay mas dako man ang mas daghan man og voters sa South kaysa North. So sa South man siya, so wala makatunga ang iyang kuan expenditure. Samtang iklaro sa COMELEC nga ang deadline sa submission sa SOCE kutob lang sa Hunyo 12. Bisan og holiday apan bukas gihapon ang ilang buhatan pagdawat sa SOCE sa mga nakadaog og napildi sa nakalabayng eleksyon. Kadtong nakadaog nga dili kaduso sa SOCE, dili usab makalingkod sa pwesto. Di gyud sila kalingkod. Di gyud sila kalingkod until such time nga kanang maka-file na sila. Pero naa pod sila gitagal nga 6 months within which to file after sa kuan. So dili otherwise kuan gyud ana sila penalty. Kauban si Jun Sunon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.